Agian bos lahi naman eh. Sakto kayo ni. Kita naman diri eh. Jangan diri mo eh. Bos. Kabato lagi na di lagi nang. Lamang bato pa di oh. Ano na una ng mga sulat-sulat oh. Sulat nga vandalism na. Lah, may kikaon. Sa malaman. Sa mana ba di? Ikaw may isip ba di? Ura man bisok. Manong iro. Iro yang kikaon. Iro og manok. Oh. Atong klarohon ko no. Dola bos. Ikaw ra ba di? Kasana ka. Saan mo kikaon? Uy. Tao man din mo kikaon di eh. Uy, udah nga lagi nagkaon lagi. Ini siya kasabog eh. Katutok na siya. Nah, tahu lagi nak Brad. Why are you here? I am Etio. English ding abah tadi ay. English ka ba? English. Murag taga US gining hinampakan ni. Tubaga baki. Usa tayang isulti. English. Iwa siya kasabog. Kabalong nagkalisod-lisod na ni pa Englisyon pa tayo ning kuana ni. Sige na ba di? Ina, para di ta ka. Ina. Nganong kakaon mo kay Why are you people? Nganong kakaon man kadiha og sa na imong gipanihapon? Why are you people? Usa kay in English ana ganing. Why are you people? Why are you eat people? I'm Etio. I'm hungry. Ana siya gigutom ko siya. Don't eat me. Please. I don't like it. I don't like place because I'm hungry. I'm eat you. Badi wala ko siya nakuan oh. Are you true? Gutom ko siya That kayo. you are eat us? Sure ba ka nga kaunon ni mo? Are you sure that you eat us? I am not joke. I'm eat people because I'm hungry. I'll eat you. Ay mo kadlok. Di na pwedeng madlok pa di. Paano nagkaon na nagtawo oh. Don't you worry, I will carry you. I will carry you. Ay kadlok lagi na unsa mo mura matagdi ko na ano. Uy. Bahala na. So guys, daghang salamat. Happy Halloween natong tanan and mao na to ang mga videos nga idalit karon nga Halloween. So unta ata nalingaw mo. Oo, nalingaw mo. Inyo pang atang-atangan ang mga mga musunod pang mga videos. And of course, before may mo end sa mga videos, di na natin kalimtan ang atong mga shout out sa atong mga diehard fans. Wow, diehard fans. Let's go! So shout out dahil ko ni Riza Torres. Salamat sa pag-comment, share sa among mga video din ni Jonalyn Awum, ni Melody Olivera ug ni Glyza Garganera. Salamat kayo. Daghang salamat. Thank you kayo ninyo. Hello mga taga-Kamandag. Shout out ko ni Mr. Cole. Ako ang akong bagong gala dyan na YouTubers na. Hello bro! Kumusta bro? Like, share, and follow my page. Let's go. Shout out po ko. Shout out po dahil ko sa ako ang pinalangga kay asawa nga si Sana all! Merry Chris Litihiyo o sa kuan po dahil kining sa mga namuligi dahil sa silingan namo sa kuan ba silingan barangay sila ni Sheila May Garces o ni Marilo Yurao ba. Oh, salamat mga makamandag sa paglantaw. Sa mga ganahang magpa-shoutout sa among sunod nga video at ang atangin ninyo din. Ayaw mo kalimot og comment sa among ang YouTube channel dito sa Ubos kay dito may mag-base kung para sa among i-shoutout. And then follow po sa among Facebook page Kamandag Vines and Kamandag Vines sa YouTube channel. Thank you guys. That's Happy Halloween!